Palakpakan nato ang presensya sa Ginoo mga igsoon. Ay hinaya sa palakpak para sa Ginoo. Salamat banda, salamat huwan nga gipatindog na mudaan. So dili na mo na ako patindogon kay nanindog naman mo. Kanang inyong mga naong baka nang ready na kayo murag kakanuno naman mo tanan. Excited na ba mo? Ako po excited na po kayo ko. So, pwede ba kung naamoy mga Bibles din ha, abilihan nato ang atong mga Biblia. I believe nga nagtindog ta, dili tungod kay na ako diri sa tubangan, kung dili nagtindog ta because we honor the Word of God. Amen? Imo habang gi-honor ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. We have our Bible, so abilihan nato diri sa Acts, mga buhat, 12, taas na itong basahon mga igsoon because this is hinubay ni sa early nga church. Masabta nato ni samtang ato ning padayunon paghisgot karong buntaga. Just bear with me as we read the Word of God. Acts chapter 12 verse 1 to 17. Ulang basahon mga igsoon ha, and pwede ninyo basahon kauban nako. Alright, let's begin. About that time, King Herod of Agrippa began to persecute some believers in the church. He had the apostle James, John's brother, killed with a sword. So gi-persecute no ang mga disipulo ni King Herod, no, iyang gipapatay si James, si Santiago. When Herod saw how much this pleased the Jewish people, he also arrested Peter. This took place during the Passover celebration. Then he imprisoned him, placing him under the guard of 4 squads of 4 soldiers each. Herod intended to bring Peter out for public trial after the Passover. Verse 5, but while Peter was in prison, atanan mo ingon, while Peter was in prison, sabi ni Saya pa, sa dihang si Pedro na priso, unsay sunod, the church prayed very earnestly for him. Ang iglesia, ang mga katawhan sa Dios nagampo nga mainiton para kang Pedro. Nabay mga tao dinhi mga magtutuong nga mainiton nga nagampo. Salamat sa Ginoo. Kita ni mga igsoon. In the verse 6, ingon diri, the night before Peter was to be placed on trial, he was asleep, fastened with 2 chains between 2 soldiers. Others stood guard at the prison gate. Kuyaw kay ilahang gigwardyahan, no? Murag kinsa, mura og kanang kuan gyud kanang unsa ni kana bitawng deadly kayo nga kanang gipriso, no? Kay daghan gyud kayo gabantay. But in verse 7, ingon diri, suddenly, there was a bright light in the cell, and an angel of the Lord stood before Peter. The angel struck him on the side to awaken him and said, gipukaw siya sa anghel, quick, get up. And the chains fell off his wrists. Nangatangtang ang mga kadina nga gikuan sa iyahang kamot. When the angel told him, then the angel told him, get dressed and put on your sandals. And he did, si Pedro, no? Now, put on your coat and follow me. Ingnan siya sa anghel, the angel ordered. So Peter left the cell following the angel. But all the time, he thought it was a vision. Wala niya nakuan mga basig, no, alimungawan lang siya, kay naabiya siya sa prisuhan. He didn't realize it was actually happening. So sa verse 10 ingon diri, they passed the first and the second guard posts and came to the iron gate leading to the city. Dito na gyud pagawas na gyud sa prisuhan. And this opened for them all by itself. Grabe ang gawom sa Ginoo mga igsoon. Pwede siya makaabri sa mga prisuhan. Amen. Ingon diri sa verse naman ta. Asa na mo? Nakakuan mo na ako? Nakasunod na mo na ako? Okay. So, verse 10, they passed, verse 11 na. Peter finally came to his senses. Ingon siya, tinuod yun. It's really true. And the Lord has sent his angel and saved me from Herod
and from what the Jewish leaders had planned to do to me. Verse 12, when he realized this, sadyang na-realize na yun ni Peter nga tinuod yun ni damgo, ingon siya, he went to the home of Mary, the mother of John Mark, where many were gathered for prayer. No? Sa atong gibasa kaganina sa verse 5, daghang nag-ampo para kay Peter. Then verse 13, he knocked at the door in the gate, and a servant girl named Rhoda came to open it. Nanunuktok siya. Ingon din sa verse 14, when she recognized, kaya di ba kung na'y manuktok sa atong pultahan, mangutan naman ta, kinsa na? Oh, dinitubag si Peter, ako ni. Sa diyang na-recognize ni Rhoda, nga murag tingog man to ni Peter. Ingon siya, ingon din when she recognized Peter's voice, she was so overjoyed. Di ba nalipay kay siya, kaya ang ilang pagkabalo, si Pedro at Asa. Tuwa sa prisuhan. Pero pagkadungog niya sa tingog ni Pedro nga, naa sa pultahan, wala sa prisuhan. Tungod siyang ka-excited, wa niya naablihan si Peter. Ning balik siya, she ran back inside and told everyone, Peter is standing at the door. Ang atong giampo, wala na sa prisuhan, naa na sa atong pultahan. Mga igsuon, nagtuo ba mo nga ang inyong giampo tubagon sa Ginoo? No, ang uban usay mo di patakatuo ba nga, uy, kitubag naman day sa Ginoo akong pag-ampo. Giayo naman di ay ko. Mauna nga pag-ingon ni Rhoda sa iyang mga kauban nga nag-ampo, giingnan siya. Murag nabuang naman siguro ka, Rhoda. Are you out of your mind? Wala si Peter dina sa pultahan, tuwa sa prisuhan. Ningon sila. But when she insisted, they decided it must be his angel. Basin ang anghel ni Pedro na sa atong pultahan. Kaya giampo biya nato si Peter. Meanwhile, Peter continued knocking. Sige, naghihapog panuktok si Pedro kay wa pagid siya abrihi. Kay wa pa sila nakatuo. When they finally opened the door and saw him, they were amazed. Marag nanganga sila. Ha? Si Pedro? Nakagawa si prisuhan nga grabe kaayo gibantayan ang mga sa mga kuan no, sa mga soldiers. So dinhi sa 17 ingon diri, he motioned for them to quiet down and told them, gisultihan dayon ni Pedro ang iyahang sa iyang kaagi. Told them that the Lord had led him out of prison. Ingon din si Peter, tell James and the other brothers what happened, he said. And then he went to another place. Ato'y piyong ang ato ang mga mata. Let's bow down our heads. Let's pray. Father God, salamat kay Ginoo sa kahigayunan, nining kabuntagon, nga makahimo mi pagkadungog sa imong pulong. Ginoo, salamat nga ang imuhang presensya buhi aning dapita o Dios. Salamat nga ang sa dihang ang imong pulong mahimong maproklamar. Lord, dili kini mo balik diha kanimo nga kawang kung dili magpamuhat ni sa katuyuan diin imo ning gipadala. Ginoo, kaming tanan nga naminaw karon mahimo kami nga matudluan, mabadlong, masabtan namo Ginoo ang imong katuyuan sa among pagpaminaw karon sa imong pulong. Himoa Lord nga amo aning dili lang kami hearers but doers of your word. Salamat Ginoo, Holy Spirit, ikaw ang among teacher. Ikaw ang magtudlo namo Lord. Ablihi ang among salabutan karon. Give us a Lord, fresh nga revelation sa imong pulong. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo ingon? Amen. Before ka mulingkod, ingna imuhang tapad na ay gahom sa ngalan ni Jesus. Sige, ang imo na pong pikas tapad, ingna pud siya na ay gahom sa ngalan ni Jesus. Do you believe it? Amen. Naagi gahom sa ngalan ni Jesus. Okay, dili ta maglangan mga igsoon. Kaningap nga message mga igsoon nga ako ang i-share kaninyo karong buntag. This has been in my heart. Pila na ka mga panahon, no? But wala lang ni nako na share because naamang gutay theme, no? Like the whole month of October, we had the theme about unsa to atong gisgutan sa whole month of October. Basig nalimot na mo. Salamat sa nakahinumdum about pagtuo. No, but kani nga words so dihang giingnan ko ni pastora that I would share no karong buntaga. Wala ko naglisod because sa dihang nangayo ko sa Ginoo, no? In fact,
gibutang na dayon sa Ginoo ni sa kong heart that I would share this. So, nalang ko'y pangutana karong buntaga, kinsay na ay panahon, no, every day, nga mag-ampo gyud ka. Salamat sa Ginoo sa daghan kaayo, no? Ina daw imong tapad bi, gaampo ba ka kada adlaw? Ha? Siguraduo na to ni. Kabalo kitang tanan, no? Because kita mga naagid tay relasyon diya sa Ginoo. Kabalo kita kinahanglan gid kayo nato moampo. Amen. Kinahanglan gid kaayo, no? A prayerless Christian is a powerless Christian. Kristohano nga dili mo ampo. Kung dili daw ka mo ampo igsuon, wala daw ka nagdepende sa Ginoo, nagdepende ka sa imong kaugalingon. Oh, ang Ginoo gusto kaayo siya nato, kita nga iyang mga anak nga mahimo tang dependent diha kaniya. Muna every time nga muampo ta, nagpailata sa tong kaugalingon nga, Lord, wag gyud ko'y mahimo. Matag adlaw, Lord, tabangi gyud ko Ginoo. No, but kanong buntaga mga igsoon, I would be speaking, magisgot ta mga igsoon, dili lamang sa atong time nga naatay panahon sa atong personal, no, individual sa atong mga panimalay naatay panahon nga mag-ampo ta. But magisgot ko karon mga igsoon about the power of praying together. Ang tanan mo ingon, the power of praying together. Naay gahom sa dihang mag-ampo ta nga hiniusa. Salamat sa gamay ngini, amen. Baliko nako, naay gahom sa dihang mag-ampo ta nga hiniusa. Nakasulay na ba ka nga moapil ka nga naay mga grupo sa mga Kristohanon nga nag-join together, naghatag og panahon aron moampo nga kauban imong igsuon? Pataas kamot sa kanang sigig apil bi, apil og prayer meeting naagid ka. Salamat sa mga kamot. Karong buntaga mga igsuon, no, basin wala mo nakabalo or basin nakabalo mo wala lang mo nakahinumdom that every Saturday alas 6 ngadto sa alas 7 naatay gihatag nga panahon that we could come together aron magampo ta nga hiniusa. Kabalo ka? Salamat sa gamay nga nakabalo. Pahibaloon mo na ako balik karon. Kada Sabado naatay morning prayer nga kitang tanan mo anhi aron magampo ta nga hinuusa. Daghan kay tagiampo mga igsoon, dili lang atong kaugalingon. Iampo nato atong isig katao, iampo nato ang buluhaton sa iglesia, iampo nato atong nasod, iampo nato ang mga tawo nagmasakiton. Hiniusa nga pagampo. Amen? But every time, no, ako gining di lang siguro ako nakabantay. Every time that we gather sa kanang Saturday mo, maginatong schedule sa atong prayer. Every time that we gather, no, sa ato ang Saturday morning prayer, na amang nay gamay nga time that we exhort the word of God about prayer. Naajud na naihatag nga panahon, no, nga nai-assign nga mo share about prayer, the power of prayer, unsa ang kahimuan sa ding moampo ta, unsa ang significance, unsa ang importansya nga nang moampo ta sa iglesia, sa buluhaton sa Dios, ug ang sigig kadungog. Unsa ang gahom sa pagampo, unsa ang importante, ang sigig kadungog ana, kadto ra pong sigig apil. Mayong amen ang sigig apil. Diba? Muna nga gibutang gid sa Ginoo sa akong kasing-kasing para makadungog tang tanan nga wala pa nagsigig apil nga naa di ay gahom ang sadihang magampo ta nga hiniusa. Ma-appreciate, masabtan, I pray nga madawat ninimo karong buntaga igsoon because the church, ang iglesia, nagkinahanglan nimo nga moampo ka kauban sa iyahang mga kaanakan. Nga mahimo tang mahiusa ani mga igsoon. Mo ni akong burden, this has been in my heart. Even akong cell group, kanunay nako giingnan, akong network, giingnan nako akong mga leaders. Kinahanglan, no, dili lang ni, no, kay dili sa church we have ministries. Kisay kauban sa mga ministry dire be. Kabalo ka ng mga volunteers, nabay mga volunteers dire. Nasa traffic, nasa tech team, nasa children's. Di ba, lain-lain ang ministry. Siguro, kung naa ka sa tech team, wala ka sa music team, kay ikaw,
kuan naman gyud no, mahimog gyud kang exclusive din ha. Ang uban duha ka ministry pod. Usahay maka-serve sa tech team, usahay maka-serve sa music, ang uban naa sa children's, nasa usher lahi ta. But kaning prayer nga ministry, kaning ministeryo sa pag-ampo mga igsoon, kinahanglan ministry ni natong tanan. Salamat sa kusog nga ning amen. Dili lang ni para sa pipila ka mga leaders. Dili lang ni sa mga gibutangan no nga kanabitang wala manggugkoy lingaw adto na lang ko sa Saturday morning prayer. But kinahanglan kani nga masabtan nato ni nga gahombe ka sa ako nang giingon, nagkinahanglan ang iglesia nimo. Ingnay mong tapad, nagkinahanglan ang iglesia nimo igsoon. Muna ang akong objective karong buntaga as part of the family of God. Giila ba nimo ang imong kaugalingon nga kaparte ka sa pamilya sa Dios? As part of the family of God, kabalo ka nga nag-atubang ta og dako. Dako nga buluhaton. Great, dako ba ang buluhaton sa Ginoo igsoon? Nakita ba nimo, no, naghisgot mi kagahapon sa dihang naining bisita no si Vincent na kauban nato sa una nang wala nakadatoan na sa Manila nag-base. Naghisgot mi nga paghimo sa church dako kaayo ana. Dayon we thought nga tungod sa kadako sa church murag lisod kayo punon. No murag no tan-awon gani nato karon mga igsoon daghan pang mga lingkuranan nga wala pa nalingkuran. Mao na igsoon, this is no ato ang ministry that tungod sa kadako sa buluhaton sa Ginoo. Sino ta ato murag daghan-daghan na ta? Pero dili pa ni mga igsoon, wala ra ni katiting kung pila man gani ang population sa Pagadian City sa Mongan del Sur. Wala pa gahapon gali ta nakaabot og 10% ang atong population dinhi nga nagsimba sa Ginoo sa espiritu ug kamatuoran. That is why if you are a part, if you acknowledge that you are part of the family of God, makita nimo nga ang trabaho sa Ginoo dako pa kaayo. In our generation, ini atong panahon, mo na nga kinahanglan og mga tao nga moampo. The church is in the business. Ang iglesia naa sa negosyo sa mga kalag. Uy, negosyo gid ning simbahan ni. Mga igsoon, wala tay laing negosyo dinhi kung dili ipalapnag ang maayong balita, ang gugma sa Ginoo, nga ang Ginoo naabuhi, nahigugma sa mga tao dito sa gawas, nga wala pa nakailan niya, nga wala pa nakaabot sa saving grace sa Ginoo, mauna ang business sa Ginoo natong tanan. Ang atong business dili tigpasinaw lang og bangko, dili lang kay muanhita, mukanta ta, lipay ta, nag-enjoy ta sa goodness sa Ginoo, but our business giluwas ka sa Ginoo aron daghan pang maluwas. Kinahanglan masabtan nato na mga igsoon. And you know, kung wala ka na, it starts, kung wala ka na nga kasing-kasing ba, start with praying for people. Kung umuanhi ka din sa Saturday morning prayer, naa ka na nga kay gayunan. Siguro nag-ampo ka sa imong balay, but lahi pud na nga makaampo ka nga hiniusa, nga makasugod ka og ampo, and then when you start to pray for other people, God will put heart para sa laing tao sa imong kasing-kasing. Amen? So muna akong objective mga igsoon, because God is in the business of expanding His kingdom diri sa kalibutan. Muna ang gusto sa Ginoo nga mulapad pagyud, mo increase pagyud ang iyang gingharian dinhi sa kalibutan mga igsoon, mo nang kinahanglan daghang nga moampo. Ang akong aim this morning is first to persuade you gikan sa pulong sa Ginoo and gikan sa history no sa daan no nga sa pulong sa Ginoo sa early nga church, unsa ang pinakalabaw nga prioridad sa early church no muna atong gibasa karon nga patukuranan naa sa Acts, because sa early church nga nagsugod ang iglesia no ni Jesus, after siya ning kaya balik sa langit nga ang nabilin iyahan na lang mga disipulo, ang gibuhat sa mga disipulo maunang na propel, maunang na nahimong na kanang nahimo bitaw nga nakaabot ang maayong balita hangtod karon. Ang pinakalabaw, ang supreme no nga gibuhat nila no, the primacy
nga gihatagan yun nila dako kaayo nga pagtagad is coming together and praying. Makita ninyo na maigsoon, if you would read the whole book sa Acts, ng mga buhat, makita ninyo na every day ang mga magtutuo nagatigom aron magampo. So muna atong isgutan, no? Tungod kay tang history sa early church diha nagsugod. They were gitagaan nila dako nga pagtagad ang pag-adto o paghiniusa sa pag-ampo. Second, my aim and my prayer is that you will determine to take one step forward. Mukuan ka ba? Basta diyang makadungog ka ani, imong ihatag ang imong kaugalingon nga imong i-determine nga mutikang ka, nga mohimo ka, nga mo participate ug mo determine ka nga naa kay kalabigitan, kalabutan, dili nimo i-exclude imong kaugalingon nga sila lang busy manggugay ko. Sila lang Sabado mangguna lami pa kay ikatulog oy. Kada adlaw biya sayo biya ko mumata. Inana biya ko mindset before mga igsoon. Kay kanin bitaw nagtrabaho kada buntag sayo biya gyud ta mumata mag-devotional, magandam og pamahaw, no, then mo trabaho. Nya Sabado walay trabaho lami pa gyud kayo dugay imata. Kisay mo kuana na mo amen. Og mo angkon. Mo inig Sabado, Sabado na lang gali akong dugay imata. Utroha imong mindset igsoon para sa akong giutro akong mindset nga niingon ko mumata man gani kog sayo kay mo trabaho nganong dili man ko mumata og sayo para mo apil og Saturday morning prayer. Diba? So mauna no akong aim karon that you will determine yourself to move one step forward bisag mo sulay daw kog apil og morning prayer. And then balik na pug ko. And then mahimo na nato ng lifestyle as a church aron kitang tanan noon parihas ani mapuno ni nga iglesia sa mga tawo nga moampo para sa ato mga buluhaton. Participation and confidence in prayer dili lang individually but with other believers, no? Sa diyang mag-gather together na atay purpose, sa diyang mo maghiusa ta diya sa pag-ampo, na atay katuyuan in seeing God's glory manifested. Mo ginatong katuyuan kung mag-ampo ta nga hiniusa igsoon, nga ang gimaya sa Ginoo mahimo pag yung madayag sa atong kinabuhi ug madayag sa atong tibuok iglesia. Amen? So why am I talking about this today? Ako ning gibring nga issue, praying together, for 3 reasons. Number 1, corporate prayer, kanang pag-ampo nga hiniusa, is on par with preaching and teaching as a priority in a healthy church. Mga igsuon, ang Saturday morning prayer, ang pag-ampo nga hiniusa, dili ni siya gamay-gamay lang nga prioridad kaysa sa kanang mag-anhita dinhi kada Sunday nga magsimba ta nga hiniusa. Kuha ninyo? Mura man good, no? Some of us, wala siguro dire, nga, murag mas importante gid kayo ba, murag mas labaw gid kayo nga naata every Sunday, naata sa ato ang kanabitang panimbahon kada Domingo. Mga igsuon, di ang pag-apil sa hiniusa nga pag-ampo like sa ato ang giingon Saturday morning prayer na to nga schedule, dili ni siya mas ubos og priority. Parihas ra ang atong pag-anhi para sa atong hiniusa nga pagsimba like this atong gibuhat is parihas ra ka importante kung muanhi ka kada Saturday kay mo apil ka sa atong hiniusa nga pag-ampo. Ang tanan mo ingon, amen. Ikaduha, praying together is a vital key to opening God's presence and work among His people. Ang pag-ampo nga hiniusa mga igsuon, yawi, importante kaayo nga yawi, nga nag-abli para sa presensya sa Dios ug sa iyahang pagpamuhat sa iyahang mga katawhan. Mga igsuon, siguro daghan kag nakita nga angay i-improve. Siguro daghan kag nakita nga mga maayo nimo nga idea. Mga igsuon, mas importante kaayo nga moampo ka. Vital, importante kaayo kay mauni siya ang yawi nga makapamuhat ang presensya sa Ginoo
para sa atong kinabuhi o para sa atong iglesia. Ikatulo, the tendency, ang rason nga natong hisgutan nato ni because na ay tendency among believers, even among those who occupy leadership positions in the church, to think of prayer gathering as the extracurricular activity in the life of the church. Mura bitaw og extracurricular activity, di ba? Ng mga nag-eskwela dire, nabay mga estudyante? Ha, naa? O, di ba? Ang ato ang mga kuan, ato ang mga subject, imo na, labi pa og kanang major na to, importante kayo. Usay wala na tay panahon sa atong, extra raman na, extracurricular, dili man na mo matter sa akong grado. Ay ha na dayon ta mo apil og extracurricular kung naay point nga idugang. Di ba? Na may estudyante dire? And sometimes we think about coming together sa ato ang morning prayer like extra lang ba? Kung libre ka, kung wala ko nabilar atong Bernice, kung okay kaayo ang panahon, murag extra lang. Ato nang i-erase na mga igsuon nga mindset. It's good to have, maayo man nga naay morning prayer, but not important enough to join. How sad. Maayo man nga naay morning prayer, maayo man nga nagampo sila, pero sa ako, dili kaayo nako importante. Kay mas importante nako ang matulog pa. Mas importante nako ang musayo pa dito sa unsa pay ako ang gustong adtuan. Mga igsoon, makorektahan ta karong buntaga. There is a growing number of believers who view prayer meetings as optional or secondary lang. It's sad to say nga siguro no nagkaubos ang numbers sa mga muanhi dinhi sa morning prayer kay ngano man optional ra man gud ang prayer kung ganahan ka madto ka kung dili secondary lang mga igsoon ang pag-ampo ang hiniusa nga pag-ampo pinaka-importante dili secondary dili optional kung dili kuan siya kana bitang importante gid kaayo. Prayer is our lifeblood. Mauna ang dugo sa ato ang pagkakristohanon. Sa atong iglesia, kung walay pag-ampo mga igsoon, ang atong iglesia, dili gyud mo flourish. Murang salamat sa Ginoo sa mga tao nga nang matinud-anon pag-apil sa atong hiniusa nga mga pag-ampo because nganuman nagpadayon ang buluhaton sa Ginoo. How much more kung kitang tanan mo join sa atong hiniusa nga pag-ampo, unsa pa kadako ang mahimo sa Ginoo sa atong mga kinabuhi, sa atong iglesia, kung daghan ang hiniusa nga moapil sa atong mga pag-ampo. Amen? This morning I'm on a mission, no, to convince everyone because no dili lang ni gisulti nako. No, kay gusto na ko ni-impart. But ako ning gibuhat mismo sa akong kinabuhi, mga igsoon. I don't know, but niabot gid sa Ginoo sa akong heart and it's my burden. Tinuod, layo man ko nagtrabaho sa Cagayan, mubiyahe ko every Friday sa hapon after ma-dismiss sa office. Moabot siguro ko diri sa Pagadian, usahay labi pag matraffic ko no, on the way, mga 11, 12, usahay alauna. But I see to it that every Saturday, kung naalanggid ko din sa Pagadian City, ako yung ihatag akong kagalingon, bisag na bilar ko, bisag kapoy ko, by the grace of God and glory to God, gitagaan ko sa Ginoo ani nga heart. And I pray nga ma-impart po na ko ni sa inyo karong buntaga, kani nga burden na makahimo ta pag-apil sa ato ang kaugalingon, o nga maka-join ta together with other believers, to pray for other believers and to pray para sa ato ang iglesia, mga igsoon. Nung misyon ako ni karong buntaga, sa dihang masabta nato ni nga message, mga igsoon, dili ni not to minimize our personal prayer, instead to show you that personal prayer alone will not result in the working of God to the degree needed for spiritual transformation in our lives, our church, our cities, and our nation. Kung moampo manggod ta sa atong mga panimalay, sometimes atong kaugalingon ra atong iampo, di ba? Atong makita atong pagkinahanglan ang atong mga nagbalatian nga mga loved ones. Murag kung, di ba? Naaragid ang atong individual nga prayer mag-revolve ra ba sa atoa?
atong gusto, atong gustong maabot, atong mga pangandoy. Basta diyang mo anhita dinhi sa morning prayer mga igsoon, ma-open atong mga mata nga, uy, moampo deta sa atong syudad, moampo deta sa atong mga leaders sa atong government, moampo deta sa mga buluhaton, no, mga ministries, mga kalihukan sa church, daghan kaayo tag-angay nga iampo. Amen. So mo ni kanong buntaga mga igsoon, no, over na kay akong introduction. Mo ni ang perspective sa sitwasyon nga atong gibasa kaganina sa Acts chapter 12 verse 1 to 4. Unsa ang sitwasyon nila, unsa ang scene sa atong gibasa? Mo ni ang time nga balik ta sa atong gibasa mga igsoon. Mo ni ang time nga naay persecution na hitabo sa mga early church, sa mga disipulo, hilom ra lagi kaayo mo. No, mo ni ang time si King Herod of Agrippa began to persecute some believers in the church. Gipapatay niya si James, the brother of John. Muna siguro ang mga kung kita to atong panahon na mga igsoon nga naigi-persecute, naapag yung gipatay nga kauban nato, siguro mga hadlok ta, no? Hala, kuyawa ato uy. Ato pa yung kaila, atong kauban, permanente, gidakop, then gipapatay. Then karon unsay sunod, si Peter gidakop na pod. Mo ni ang sitwasyon, ibutang daw imong kaugalingon nga naa ka sa panahon atong early church. Gipangdakop sila, and karon si Peter, kay si Peter giila, di ba? Siya ang, ug sa kuan pa siya ang leader nila. Ang pinakadako nila gidakop. Giimprison, gipriso, gibutang pagyud sa daghan kaayo, ug sa kuan pa gibartulina na. Dili siya dali makagawas. Daghan kay mga gwardiya nagbantay sa iyang prisuhan. And unsa pa, gi-intend ni King Herod nga put into public trial si Peter. O pagkahuman ana, kung ikaw ma-proven nga guilty, na ikaw na pud ang sunod nga patyon. So, how do we relate that sa ato ang sitwasyon karon? Ang significance sa pagsugod sa early church sa atong time, dili siguro physical nga persecution, dili siguro pareha sa ilaha nga gipangdakop sila, gipangpriso sila, gipangpatay sila. But in the spiritual world, sa atong espirituhanon nga kahimtang karon, naatay kontra mga igsoon. Kinsa mo yung amen, ana? In the spiritual world, masamot ang yawa, no? Kay sa ilang panahon naaman sila'y physical, naaman sila'y ning contradict, naaman ug sa kuan pa na ay kontrabida sa ilang pagsangyaw sa maayong balita. Kinsa man tong kontrabida? Naminaw mo? Si King Herod. Dili siya gusto nga magsangyaw silang Peter. Kaning chapter, mga igsoon, sa chapter 12. Di kani sa chapter 11 nga nahimong nabaniog kaayo kay silang Peter, nagkuan sila, naa sila giayo nga bakol. Ug kato nga bakol, dugay na kaayo to nga nailhan dito sa no on the way sa ilang gitiguman nga sige ra gitog panglimos. Unat pag-ayo nila ato naayot tungod sa pagkuan nilang Peter, prayer nilang Peter, nabaniog ug daghan kaayo sa dang nabitaw maayo, di ba? Daghan kaayong makiususo dayon, ang uban nga nagnaayong balatian muduol dayon kay magpaampo. Muna nga nabaniog kaayo sila. Ug kani si King Herod dili siya gusto, no, nga naay lain nga isangyaw. No, mao na nga gi-persecute sila. Siguro dili inana ang atong kahimtang karon nga naatay physical nga kaaway, but sa espirituhanon nato nga kahimtang mga igsoon, naatay espirituhanon nga kaaway. Amen. Ang yawa dili siya gusto nga mukuyanap ang maayong balita. As leaders diri sa church, no? Sama ni Peter, girepresentahan ni Peter, no nga iyahang no a responsibilidad to lead sa mga tao nga ning sunod kang Jesus. Si Peter ilang gipriso. No, muna mga igsoon diri sa ato ang prayer, we have time to pray for our leaders. Kay kung ang yawa gani iyahan na ganing ma-pull down, no, iyahan na ganing mapildi ang atong mga leaders, makagamot gani sa makinamoy unsa may mahitabo sa followers. Pildi pod.
Mao na nga gisiguro gyud ni King Agrippa iyag yung kwaon ang gipriso gyud niya si Peter mo nang kitapod. We ought to pray for our leaders. Mao na mga igsoon sa verse 5 nga atong gibasa, sa dihang nadunggan sa ilang mga kauban nga gidakop si Peter, unsa ilang response? Sa verse 5. But while Peter was in prison, the church prayed very earnestly for him. Gaampo ug maayo, nagampo sa mainiton ang tibuok iglesia para kay Peter. Hinganuman, nasayran nila nga ang ilang leader nadto sa prisuhan. Kita mga igsoon, no naaman gid ta no kung naako na involved ka sa cells, naaman gid kay mga leaders. Nakaampo ba ka sa imong leader? Earnestly, no nga kabalo ka siguro ay atong mga leader dili na sila magpahibalo unsa ilang mga giagian, unsa ilang mga struggles. But you know sa diyang moampo ka mga igsuon dako kay nagkahimuan para sa kinabuhi sa imong mga leaders. So kanong buntaga gamay lang kayo benefits of praying together. Mo yung ang atong isgutan naay power, naay gahom sa diyang moampo ta. Number 1. Praying together invites the presence and the power of the Holy Spirit. Kung nag-take note mo akong utrohon o gingon, ang pag-ampo nga ni hiniusa, naga-invite the presence and the power of the Holy Spirit. Acts chapter 4, verse 24 to 31. Mao gihapon, no? Naagihapon yung mga persecution na hitabuan ni nga time. When they heard the report, ang mga believers, ang mga magtutuo, sa diyang nadunggan nila ang balita, all the believers lifted their voices together in prayer to God. No. Sa ilang response, sa diyang nakadungog sila sa balita nga ingon ani dili maayo, na ay mga problema, na ay gipangdakop ang ilang mga kauban. Sa ilang response? Prayer. They lifted together their voices, nagkayusa sila, ug nagampo sila ngadto sa Ginoo. And sa verse 31 ningon diri, after this prayer, the meeting place shook, and they were all filled with the Holy Spirit. Then they preached the word of God with boldness. Muni ang time, no, after Peter, gidakop siya, no, tungod kay unsaman na ay mga milagro nga nahimo silang Peter sa ngalan ni Jesus. So sa dihang nagampo ang mga believers, nagkaiusa sila, unsay nahitabo, nagmanifest ang presensya sa balang espiritu, ugon sa man nadayag ang gahom sa Ginoo. Matthew 18 verse 20, ingon ang puno sa Ginoo, kay kun may duha o tulo nga nagatigom tungod kanako, ingon si Jesus, ako uban kanila. Kung magtigom daw ta mga igsoon, tungod sa Ginoo, no? Kana magtigom ta diri, no? Every time kani nagtigom ta, uban nato ang Ginoo. And every time pud magtigom ta hiniusa dinha sa pagampo, naapod ang iyang presensya. Uban nato ang Ginoo. Verse 19. Ug buot ko mahibaluan ninyo nga kun ang duha kaninyo dinhi sa kalibutan. Na the same lang na sa Matthew 18 sa verse 19. Ug buot ko nga mahibaluan ninyo nga kun ang duha kaninyo dinhi sa kalibutan magkauyon bahin sa bisan unsa nga inyong pangayoon pinaagi sa pagampo buhaton kana alang kaninyo sa akong amahan sa langit. Sa ato pa mga igsoon, kung magatigom ta, kay nagauyon ta, kay naatay iampo, kung naatay mga buluhaton sa church, change Sunday, no, kanang bless pagadian, no, ato ang i-pray, kay mga ato ta mag-evangelize, atong i-pray dinhi. Unsay gingon sa Ginoo, kung pangayungon na ninyo hiniusa, buhaton niya alang kaninyo sa akong amahan sa langit. Naay gahom sa ding mo amputa kay gi-promise sa Ginoo nga kung mag-agree ta in prayer, mag-agree ta na magkaiusa ta ba,
Mahimo tang one mind. Mo agree with each other. Unsay atong iampo, unsay atong pangayoon, buhaton sa Ginoo tungod kay ma-please siya sa dihang magkauyon ta diha sa pagampo. Palakpakan nato ang Ginoo ana. Saad na sa Ginoo igsoon. Ikaduha, praying together increases the faith of a congregation to believe God for the miracles. Sa dihang mag-ampo ta nga hiniusa, mahimong motubo ang atong pagtuo as a congregation, as a body of believers nga nagtuo sa Ginoo sa mga milagro. Nagtuo pa ba kaigsoon nga ang Dios makabuhat og milagro? Sa imong kinabuhi, sa atong iglesia, sa atong syudad, sa atong nasod, God is still in the business of doing miracles, mga igsoon. Siya pa rin ang Diyos nga makahimo pagtunga sa dagat aron makatabok ka sa mala. Siya paghihapon ang Ginoo nga makahimo pagbanaw sa mga patay. Siya paghihapon ang Ginoo nga makahatag og dalan when it seems to be there's no way. Siya paghihapon ang Dios. The same God nga atong nahibalaan sa Biblia, atong nabasa no nga no kanang makapahimo sa mga leyon nga dili kaunon ang iyang mga magtutuo. He is still the same God nga atong gisimba karon og giampuan. That is why sa dihang mo come together ta sa mga pag-ampo na agi resulta ang atong mga pag-ampo. Peter had a miraculous prison break. Sa diyang nag-ampo nga mainiton natong gibasa kaganiha mga igsoon. Sa diyang nag-ampo nga mainiton ang iyahang mga kauban no sa church. Grabe ang gibuhat sa Ginoo. Bisag unsa ka higpit ang prisuhan nga diin naa si Peter. Gikadinahan pa gani siya. Ang iyang prisuhan na ay nagbantay, ang nagbantay gibantayan pagyud pagkahuman dito sa gawas naa pagyoy ayon nga pultahan. But sa dihang nagampo ang mga magtutuo nga mainiton, sayon ra kaayo mga igsoon, gikuhit ra si Peter ba? Pagkuhit sa anghel ni Peter, ang katong kadina nga pirting dakua nangatagak. Giingnan si Peter tindog kay manggawas ta ang mga pultahan sa mga prisuhan nga pila ka pultahan ka atong giagian nila first, second hangtod sa kinalasan nga pitinang liguna na nga abli. Nganuman tungod kay naay mga tao nga nagampo para kang Peter. Milagro, amen. And this is the same God nga atong gibasa, is the same God nga atong anhian diri para magampo ta. Unsa may atong angay iampo sa atong isig katawo, unsa may angay natong iampo para sa church mga buluhaton, mga igsoon, makahimo ta. Isaka nato atong pagtuo. No, siguro daghan na kay tagiampo ba ang uban di nato matiman-an na ang tubag na dai sa Ginoo. But one of our prayers, no, kabalugid ta mga milagro gibuhat sa Ginoo, kaayuhan sa mga balatian. Amen. Mga milagro mahimo gihapon sa Ginoo. That is the promise of God. 2 Chronicles 7 verse 14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face. By the way, mga igsoon, dili lang ni individual nga prayer, but much ani is attributed sa dihang mo ampo ta nga hiniusa. Seek my face and turn from their wicked ways. Then, unsa ang promise sa Ginoo? I will hear from heaven. I will forgive their sins and I will heal their land. Daghan siguro kay tagreklamo sa ato ang nasod, sa atong panggobyerno. Daghan siguro kay tagreklamo na unsa naman ni atong mga ang resulta sa eleksyon, atong mayor, atong gobernador, atong presidente. Daghan siguro kay tagreklamo murag to puro na corruption mga igsoon. But sa diyang moampo ka, mapasaka ang imong pagtuo nga nganuman, dili pa di ay imposible mausab pa sa Ginoo ang atong mga sitwasyon.
The world will know Jesus. Sa diya bitaw mag-anhita, no, nindot kaayo mga igsoon nga daghan ta mo anhi nga naman. Matingala ang mga tao ba, oy ngan gaanha man na sila diya kada Sabado. That sa diyang enthusiastic ta sa tong pag-ampo mga igsoon, makita nila nga na ay hope ta ba? Naatay paglaom. Bisag unsa ka maot atong sitwasyon, bisag unsa imong giagian, pero mo anhi ka dinhi morning prayer, it shows nga naa kay paglaom kay nganuman nagaampo ka. Sa diyang moampo ka naa kay paglaom. Amen. Kay ang atong pag-ampo gamhanan, kay ang atong giampuan gamhanan. Makita sa mga tao, uy, lisod naman kaayo gani na sila, pero kada Sabado mamiliti gyud kay mo anhi dinhi nganuman. Our prayer na I hope na ipaglaom ang atong pag-ampo. That is why Jesus prayed this prayer sa John chapter 17 verse 22 to 23. Yung diri, gihatagan ko sila kadungganan nga sama usab sa gihatag mo kanako. Aron mahiusa sila sama usab kanato nga usa lang. Prayer ni Jesus ngadto sa iyang amahan. Verse 23, ako anaa kanila og ikaw ania kanako. Aron nga mahiusa gayud sila og ingon niini nga pamaagi, masayran sa mga tao sa kalibutan nga ikaw mao ang nagpadala kanako ug masayran usab nila nga gimahal mo ang mga tumutuo sama sa imong pagmahal kanako. This unity is how the world would come to know Jesus Christ and His love. Sadang magkaiusa ta sa pag-ampo mga igsoon, mauni ang pamaagi nga ang kalibutan makailan ni Jesus ug sa iyang gugma. Kay nganuman na ay mga tao nga nahigugma nga muampo sa iyang isig katawo. Di pa day hopeless ang kalibutan. Kay naay mga tao nga nagampo. And this unity is what Jesus prayed for before sa final hour sa iyang kinabuhi. It's amazing mga igsoon, no? Nga no sa mga tao ba nga wala pa sa Ginoo bitaw, kung naabitaw sila'y problema, kung naibalatian, di ba? Nanay na kasi natin ninyo nga mo doon sa inyong, uy, iampo ko, bi. Iampo ko din na sa inyong simbahan, bi. Di ba? Uy, paampo si kuan kay, ipaampo dito sa kuan nila, silang simbahan kay, nagbalatian, na cancer, no? Na ay mga kuan. Even gali ka ng mga, kanabitang mga mo take og exam, o mga board exam, mo kuan dayon mo ani sa morning prayer usay magpaampo nga na board exam makapasar ngano man na o even mga politiko kabantay mo kanang na election na mga nga politiko ay may magpaampo sila may pa sila nakasabot sila nga gamhanan day atong pagampo kita kaha nakasabot kaha ta nga gamhanan sa dihang moampo ta nga hiniusa they unknowingly kanang moingon bitaw sa nga ampo ko dinha. They unknowingly acknowledge nga ang atong prayer na ay gahom. Hingano man, magpaampo man sila nato, unsa day lang pagampo. Diba? They know and they believe nga naagi gahom atong pagampo. That is why James chapter 5 verse 16, ingon dinhi, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. For the earnest prayer of a righteous person has great power and produces wonderful results. Balikon ako, ang pag-ampo sa righteous person na ay, ang tanan mo ingon, great power and produces wonderful results. Gusto ka, ana? Great power and wonderful results come together dina sa atong hiniusa nga pag-ampo. When we pray with others, we are reminded. Sa diyang ampo ta sa uban, kanatong Saturday morning prayer, mga igsoon, gidevote nato na, di lang sa atong kaugalingon, dili para sa uban. We are reminded that we are part of the body of Christ. Party ba ka sa lawas ni Kristo? Party ba ka sa pamilya sa Ginoo? Dini sa Happy Church? Sa diyang muanhi ka, ma-remind ka igsoon, nga wala ka naginusara. You are never alone, but there are others around us nga the same nga pagtuo. Nga nag-stand together in agreement so that God will hear us. Kay promise na sa Ginoo sa dihang magtigom ta, dunggon niya ang atong pag-ampo. Salmo 130 verse 1, behold how good
and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Matahong kay tan-awon mga igsoon sa diyang magkahiusa ta nga magaampo. Unity is a testimony. It is an evidence to the world that we belong to Christ. Ang panaghiusa mga igsoon, testimonyo ni nato nga naata diha kang Kristo. Kung si Jesus nagampo nga kita mahiusa, kabalo ka mga igsoon, ang yawa po daning kamot pod nga dili pod ta mo ampo. Kung si Jesus nagampo siya sa amahan nga mahiusa ta sa atong pagampo, ang yawa na ning kamot pod to keep Christians from praying together. Nga naman, kabalo man ang yawa nga kung magampo ta naagi gahom. Kabalo ang yawa nga sa early church, ang history sa early church, naingon ato to sila kadasig. Naingon ato to nga nalapnag maayo ang maayong balita tungod kay sige sila ampo. Mauna nga dili siya gusto nga ang iglesia karon magsige pog ampo. Kay nga naman kabalo siya unsay resulta sa atong pagampo mga igsoon. Muna di ta padala mga igsoon, kinahanglan masabtan nato ang nga importante kaayo dili ta pang padaog sa yawa. Kaya nga naman, for evil to triumph, it's for godly men to do nothing. Ingon pa si Edmund Burke, isa ka philosopher. Aron lang nga ang kanang kadautan mo daog, ang Kristohanon gusto siya nga wala lay buhaton. Ayaw lang pag-ampo, okay ra na, okay ra kay ka, wala lang kay apil-apil sa morning prayer, okay ra man. Kung naalanggog kay time, pat mga igsoon, di na nako mas mapalapnag pa. But God gusto kay siya, kay kabalo siya. In closing, praying together is as vital as praying individually in our personal devotion. Prayer should be everybody's ministry. Parihas ra siya kaimportante sa diyang magampo ta individually sa atong mga panimalay. Parehas ra siya ka-importante sa diyang magkahiusa ta sa atong pag-ampo. And finally, while prayer ministry brings joy and intimacy with Christ, it also brings battle with the enemy. Diri sa atong pag-ampo mga igsoon, nakig-battle ta, nakig-away ta. Sa diyang moampo ta para sa kaluwasan sa atong silingan. Nakig-battle ta ana sa yawa. Kay ingon si John, no? John Piper, usa ni siya ka-evangelist. Until you know that life is war, you cannot know what prayer is for. Ang ato daing kinabuhi nga mga Kristohanon, mga igsoon, pakig-battle day ni, pakig-away day ni, pakig-ilog day ni sa teritoryo sa yawa. Mauna, nga kung di ka kasabot, nga pakig-away ni, dili pud ka kasabot, nganong moampo ka? Nganong kinahanglan ka moampo? So when you get serious about prayer, the enemy will be against you. Kung gusto na ka, karon kay nakadungog ka sa wali mo, apil na gid ko, prayer mo, ampo na gid ko. Ang yawa is against you. Di siya gusto, pabilaron din kaniya pagka Friday para ka Sabado, kapoy kay ka, lingawon din kaniya, daghan kay siyang mga schemes, aron dili nimo mahimong priority ang prayer. That is our warning karong buntaga mga igsoon. So I know nga na-establish na ako karong buntaga by na-revelation ang Holy Spirit sa matag usa nato how important ang prayer sa atong kinabuhi. Ang hiniusa nga pag-ampo importante kayo para sa atong iglesia. Let's bow our heads, let's pray. Father God, thank you. Lord, pasaylo ami Lord sa mga panahon or kung wala man namo Ginoo gitagaan og dakong pagtagad nga mahimo ming kaparti Lord. Dinha sa hinuusa nga pag-ampo para sa among iglesia. Kung nakadawat man mi Lord og mga maayong butang tungod ani nga church. Kung nahimo man mi Lord God nga nahimong beneficiary Lord sa daghan kay mga panalangin tungod kay nahimo ming kaparti ani nga iglesia. It is also our responsibility Lord. We ought to pray for our church. Mahimo usabtan usab namo Ginoo. Nga mahimo usad namo Lord God, dili lang mitig dawat, kung dili makahatag pud mi Lord sa among panahon, sa among effort to come here Lord, nga makahimo mi paghiusa Ginoo para sa mga pag-ampo. Lord, we ask forgiveness kung nagkulang mi ani nga area Lord. And thank you for your grace. Thank you for your mercy Lord.
Thank you for the many chances nga mong gihatag kanamo Ginoo nga makatikang mi pagsugot Ginoo nini nga area sa among kinabuhi. I know Lord dili pa ulahi Lord. Dili pa gid ulahi Ginoo. Hapit na siguro mahuman ang tuig Lord basid sa tibuok tuig wa gid mi nakaanhi dinhi for our morning prayer. But Lord, salamat nga naay bag-o nga chance every day. Every week nami bag-o nga chance Lord nga makahatag mi sa among kaugalingon. Mahimo mi Lord God, maabli among salabutan padayon Ginoo. Nga gamhanan ang among mapag-ampo Lord. Naay kahimuan Ginoo. It opens Lord mga pultahan Ginoo diin makapamuhat ka sa among iglesia Ginoo. All the more nga duol na ang imuhang pag-abot. Salamat Ginoo. We just thank you Lord. Thank you, Lord, for your word this morning. In Jesus' name, amen, amen. Kung ihatag ang panahon ni Pastora. Palapakan na ito atong magwawali. Salamat sa pagpahinumdum. Every Saturday, nag-pray ta nga daghang kayo mo-appeal sa prayer. Siguro right time kayo nga nakadungog ta sa pulong sa Ginoo nga usay nato masabtan unsa ka importante. Palig ko sa lights. Unsa ka importante ang mga pag-ampo nga hiniusa. No, usay dili kayo nato kuan ba kay wa pa ta kadungog pero tanang nakadungog karong buntaga. Nakadawat mo sa inyohang nadunggan. Akong gi-recommend akong anak, tinuod gayo ang iyang testimony. Mugikan siya Cagayan, kaya nagtrabaho siya from Monday to Friday. Muuli siya from Cagayan, siya rin mag-drive. Usay siya ra isa. Pauli diri sa Pagadian. Usay, maabot siya alas 11. Pinakadugay niyo ang alauna. Pero pag abot na ko diri, mo-appeal sa prayer na akong anak ni appeal sa prayer. Pila ka ta diri, tagadugol ra kayo. Plitihan rag 20. Siya mo krudo og 4,000 back and forth. Pero naa siya because naa siya kabugaton diha sa pag-ampo. Manang nga hagit ni natong tanan because the end is really near. Importante kaayo nga kining ebanghelyo sa maayong balita mo spread ni sa syudad sa Pagadian. Daghan pang luwason ang Ginoo pinaagi sa atong mga pag-ampo. Kung karong buntaga makaingon ka nga, Lord, tagi ko kakugi ani mo apil sa panagtigom sa matag Sabado. To kay matag Sabado kani ra gyud mapuno. Kani dire di pud mapuno sa likod taman ra dire. Ug unsa ta kadaghan pabutag 1,000 kapin. Gamay ra kay nag-ampo. Pero hantod karon salamat sa Ginoo. Kay gi-sustain ni Lord ang iyang iglesia. So how much more kung kitang tanan tagapagadian, dool o layo-layo, mahiusa sa pag-ampo, abi ninyo igsoon sa kadugay na Nakos Ministry. Bisan pa sa gagmayng exhortation, 15 minutes about prayer. Makauli ko sa balay, lipay kayo ko ka nakadawat ko sa akong portion pag-anhi dire. At tinuod kayo na ang pulong sa Ginoo, permig yung mukha na to ba? Muhatag na to og pagdasig, nourishment, pagtuo, aron mabuhat na to ang kabubuton sa Ginoo. Manindog ta maigsoon, so need, sa corporate prayer na to kada Sabado, dili lang ta nag-ampo no, sa atong kaugalingon, kundi daghang kitang giampo, o kudo na kay ipaampo pod, ato po nang gi-open nga na mga balatian, matag exam, tinatanawa ang mga kaigsuonan ni Peter, mainiton nga nagampo, ang miracle may abot ni Peter. Unsa kang milagro moabot nato kung tananta nakay paampo imong anak nagbalatian, tanan nagampo mainiton paguli sa inyong balay, naayo imong anak. Hallelujah. Na nagampo, no, kanang mutay kog exam, no, atong mainito na pagampo, nakapasan, mag-rejoice tatanan. No? So, unsay kadaugan sa isa, kadaugan atong tanan. Ang mga bulaton sa kinutibok simana, grabe, prayer, no? So, atong niaging Webes, nag-live class ta, lesson 6 o 7, pray ta nga tanan nga nakasunod sa encounter, makabalik, to kay gamay ra pud kayo ang ni-appeal sa
life class 6 o 7. So katang mag-ampo tang tanan, makabalik tong tanan nga maka-appeal karong 9 o 8 o 9 nga life class. Tungod kay dili gyud ta mo stop training, teaching, preaching, praying. Mao na atong ministry sa matag usa. Let's lift our hands and just commit our lives to the Lord. Lord, count me as one. Sige, ini mong kaugalingon, Lord, apil ko ana, Lord. No, apil ko ana nga prayer. Tabangi ko, Lord, no? Usay tapulan ta, kapuyan ta, laayan ta. Pero sama sa gingon sa worship leader ganina, atong itulod atong kaugalingon. Father, once again, among kamot, among gibayaw, pinagi sa mong grasya, Lord. Mangilabot mi sa buluhaton nimo. Mangilabot mi sa kinabuhi sa matag usa nga Ginoong Dios kaparte sa among kinabuhi nga mao ang imong lawas, imong katawan. Salamat, Lord God, nga dili lang taman, Ginoo, nga tiyotay ra ang nakaibalo about prayer. But karon imo ming gipasabot sa dako kaayong kahimuan sa mga pag-ampo. Karong buntaga, Lord, we are lifting up to you nga daghang kay mo appeal sa prayer meeting kada Sabado. In the name of Jesus. Salamat, daghang kay magiampo, Lord. Di lang nasiklod sa simbahan, kundi sa among palibot karon nga nagkaguliyang kaparte mi sa dakong buhaton nimo sa tibuok kalibutan. Among kinabuhi mahimong meaningful, magamit to the extent, Lord, nga mangilabot mi sa tanan. Bless the fellowship every Saturday. Bless every heart nga nakasabot karong buntaga. Salamat, Spirit of the Living God. Mainiton pagyud mi sa among kinabuhi diha sa mapag-ampo. Among gitugyan ang Saturday prayer, prayer sa among balay, prayer sa among cell group, prayer nga asa-asa dapit nga prayer, because prayer is power. Power sa mga Kristohanon. Salamat, Amahan. Bless every hand in Jesus' name. Amen. Og amen. Hallelujah. Amen, Ikson. Salamat sa nagngisi. Amen, Ikson. Okay, pwede makapanglingkod.